Alang sa mga dunay kabanay nga gikan sa ubang lugar nga moabot sa Davao City, mudawat na ang Davao City LGU og resulta sa saliva testing sa COVID-19 nga negatibo. Ani report ni Argil Relator. Gawas sa resulta sa RT-PCR test nga mo'y gilang gold standard sa COVID-19 testing. Mudawat na sab ang Davao City Tourism Operations Office nga mo'y gitahasan nga mag-monitor sa mga moabot sa Davao Airport og negative results sa COVID-19 pinaagi sa saliva testing. Isip requirement sa mga dunay importanteng tuyo dinhi sa Davao City. Yes, we do accept them in the airport kung meron po kayong test result po ng saliva testing, but only if it's from PNRC. Any other, we don't accept. Ang Philippine Red Cross lang ang ahensya nga mo'y accredited sa DOH nga makapahigayon og saliva testing sa nasod. Dinhi sa Davao City, wala pa nagadawat og saliva test samples sa Red Cross Davao chapter. Because we have still some logistical issues to be settled. Wala pa say molecular laboratory sa Davao alang sa maong pamaagi sa pagtest. Apan sa umaabot, mamahimo man kuno sila makapahigayon og koleksyon sa saliva samples apan ipadala gihapon kini sa pinakaduol nga molecular lab didto sa Cagayan de Oro City. Halos every other day may orientation and training. So may mga trained people na po tayo para if ever that we are going to start the saliva test, may may gagawa na po. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.